Sa ngalan samahan, ug sa anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Mga igsuon, maghinulsol kita sa atong mga sala, aron maandam kita alang sa pagsaulog ni Santos nga misa. Ikaw ang ipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan, aron pagpangamaalang kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluyanon ta kita sa Dios nga magahom sa tanan, pasayloon sa atong mga sala. Daton ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Amahan, gidumala mo ang tanan ngadto sa ilang kahingpitan, subay sa imong balaod sa gugma, imo nga mahigugma kami kanimo, ug sa usag-usa kanamo, aron mo dangat kami nganha sa kinabuhing tunhay, kay alang niini imo kaming gibuhat. Kini ang gipangayo pinaagi sa mong Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa basahon ni Propeta Hageo. Sa ikaduhang tuig ni Hari Dario, sa ikakawhaag 5 nga adlaw, sa ikapito nga bulan, ang pulong sa Ginoo miabot, pinaagi ni Propeta Hageo. Sultihin niini ang gobernador sa Huda, si Zorobabel, anak ni Shealtiel, ug ang labawng pari si Josue, anak ni Jehozadak, ug ang nahabilin sa katawhan. Kinsay nahabilin diha kaninyo, nga nakakita ni ining balay, diha sa iyang himaya kanhi, ug unsay inyong nakita ni ini karon? Dili ba ingon ug way nada sa atubangan sa inyong mga mata? Apan karon, ayaw kahadlok Zorobabel, nag-ingon ang Ginoo, ug ayaw kahadlok Josue, labawng pari, anak ni Jehozadak, ug ayaw kahadlok kamong tanang mga tawo sa yuta, nag-ingon ang Ginoo, ug pagbuhat, kay uban ako kaninyo, nag-ingon ang Ginoo sa kagahuman. Mao kini ang kasabutan nga akong gihimo uban kaninyo sa inyong pagula gikan sa Ehipto, ug ang akong espiritu nagapadayon diha sa inyong taliwala. Ayaw kahadlok, kay mao kini ang giingon sa Ginoo sa kagahuman. Hulat lamang sa makadiyot, sa mubong panahon, ug tay-ugon ko ang kalangitan, ug ang dagat, ug ang mamala. Tay-ugon ko sa himaya kining balaya, nag-ingon ang Ginoo sa kagahuman. Ako ang plata, ug ako ang bulawan, nag-ingon ang Ginoo sa kagahuman. Mas dako ang umaabot nga himaya ni ining balaya, kaysa una, nag-ingon ang Ginoo sa kagahuman. Og ni ining dapita, ihatag ko ang klinaw, nag-ingon ang Ginoo sa kagahuman. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Laom sa Diyos, daygon ko siya, akong manluluwas ug akong Diyos. Laom sa Diyos, daygon ko siya, akong manluluwas ug akong Diyos. Buhati ako katarong o Diyos, ug awaya ang akong kaaway, batok sa usa ka lungsod nga wala magtuo, sa malimbungon
ug daw tang tawo, luwas sa ako. Laom sa Dios daygon ko siya, akong manluluwas ug akong Dios. Kay ikaw, o Diyos, mao ang akong kusog. Nganong gibutang mo ako, halayo kaayo? Nganong kinahanglan man ako, nga magbangutan, samtang ang kaaway, magdaog-daog kanako. Laom sa Dios daygon ko siya, akong manluluwas ug akong Dios. Ipadala ang imong kahayag, ug ang imong kamatinumanon, hindi sila maoy mag-una kanako, ug magdala kanako, ngadto sa imong balaang bukid, ngadto sa imong pinuy-anan. Laom sa Dios daygon ko siya, akong manluluwas ug akong Dios. Unya, muadto ako pagsulod sa altar sa Dios sa akong kalipay ug kasadya. Unya, pasalamatan ko ikaw, diha sa alpa, o Dios, akong Dios. Laom sa Dios daygon ko siya, akong manluluwas ug akong Dios. Ginoo manaka ninyo. Manaosab kanimo. Kinutlog gikan sa Ebanghelyo, sumala ni San Lucas. Himayaon ikaw, O Ginoo. Usa ka higayon ni ana. Samtang nagampo si Jesus nga siya rang usa, miduol kaniya ang mga tinun-an. Kinsa man kuno ako sumala sa sulti sa mga tao, nangutana siya kanila. Nag-ingon ang uban, nga ikaw mao si Juan nga magbubunyag. Nanubag sila. Nag-ingon usab ang uban, nga ikaw mao si Elias. Samtang ang uban pagayod, nag-ingon nga ikaw usa sa mga propeta, kaniadto nga nabanhaw. Ug kamo, unsa may inyong ikasulti, kinsa man ako, nangutana siya kanila. Mitubag si Pedro, ikaw mao ang Mesiyas nga pinadala sa Dios. Apan gipinahan sila ni Jesus nga dili gayod manugilon ni ini kay bisan kinsa, ug midugang siya pag-ingon, ang anak sa tao kinahanglan nga mag-antos pag-ayo ug isalikway sa mga punuan sa mga Hudiyo, sa mga pangulong pari ug sa mga magtutudlo sa balaod. Patyon siya ug banhawon sa ikatulo ka adlaw. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Mga igsuon, karong adlaw, usa ka espesyal nga adlaw para kanako. Kay kining adlaw mao ang adlaw natantawhan, akong natawhan nga karon tuiga niabot nako sa 38 years sa kalibutan. 8 ka tuig sa pagkapari. O sa matag birthday nako, akong ginabalik lantaw. Kung unsa na ba ang akong kinabuhi? Unsa na ba ko isip Kristiyano, isip Katoliko, ug labaw sa tanan? Unsa na ba ang akong pagkapari? Unsa ba ang nahitabo, mga kalipay, kasakit, ug mga pangandoy nga umaabot? And when I was in my 3rd year sa pagkapare, I had this crisis. Crisis na thinking, if I will go out to my priesthood. Kay siguro daghantag mga kabalaka sa kinabuhi. I was young when I was ordained. I entered the seminary so young na I was thinking to experience the world. So, I was praying to God and telling Him na, Ginoo, asa man jud ko padulong? Kung mugawas ba ko
o magpadayon sa akong pagkapari? Where will you lead me? And I was praying na, please lead me. That will truly give me happiness. Na maghatag ka na kog tinuod nga palipay. And I had this friend, an OAR, usa ka religious. I was talking about my crisis, my difficulty, and my vocation, my experiences, my failure as a priest, and there are a lot of things that we talk. Ug simple lang yun ang iyang ingon sa kuha. You know, Father, he was Cebuano, pero we speak in Tagalog during that time. Ano siya na, nandito ka pa kasi pinili ka ng Diyos. Mahal ka ng Diyos. These words save me. Dahil mahal ako ng Diyos. And I believe this is also the words that we should live in our life. That God loves us. He did not call us because we are perfect, or we are great, or we are intelligent, but simply because He loves us. Busa kining matag tuig sa akong kinabuhi. Usa sa grasya nga giatag sa Ginoo kanako. Ug usa kon kini nga hagit nga magpabilin nga matinud-anon kaniya. Bisan tuod sa daghag pagsulay. Ug karon ang mga pagbasa sa misa murag personal kaayo para sa akoa. Kay dila sa unang pagbasa gikan kang propeta Hageo, giingnan ang katawhan nga dili sila mahadlok. Bisan gamay ug dili ingon katahom ang ilang natukod nga templo sa Dios. Ang Dios mismo nag-ingon kanila, "Take courage. I am with you." Mao kini ang akong gikuptan karong bag-ong tuig sa akong kinabuhi. To take courage because God is with me. Dili man ko perpekto o naman ko'y mga dakong butang nga nabuhat. Apan ang importante, mao nga ang Dios. Nahigugma kanako ug nagauban kanako. Gani sa salmo atong nadungog, ang akong kaugalingon nagampo. Hope in God. I will praise Him, my Savior and my God. Bisan og naay mga higayon, sa kalisod, sa kakapoy, dili mawala ang paglaom. Kay ang Dios mao gihapon ang akong kalipay ug kusog. Ug kini usab ang pangutana sa ebanghelyo ni Jesus sa iyang mga tinun-an. But who do you say that I am? Kinsa gayud ako para kaninyo? Ug unsa ba gayud ang atong tubag? Hinaot unta uban ni Pedro, kita mo tubag. You are the Christ, the Son of the living God. Mao kini ang atong pagtuo. Ug atong gitinguha nga ipakita sa atong kinapuhi matag adlaw na si Kristo ang Mesiyas, ang anak sa Dios nga buhi. And bisan gamay ra og dili ingon kanindot ang atong mga achievements, ang atong nakabot sa kinabuhi. I believe God is with us. Mo kini ang tinuod nga kalipay ug kasiguraduhan. Because as they say, God does not call the qualified, but He qualifies the call. Jesus is not only asking the crowd, but us personally. Who do you say that I am?
This is a good chance to renew our answer. Na moingon kita sama kang Pedro, ikaw gayod ang akong Ginoo ug manluluwas. Kung unsa man ang mga struggles nga atong naagian, mas dako pa ang saad ug gugma sa Dios sa atong unahan. Gani as they say, the best is yet to come. Kay nasayod kita na ang pagsunod sa atong Ginoo, it's not a smooth sailing. Sometimes we experience storm. Sometimes we experience tragedy. Even learning to carry our crosses. But at the end of the day, at the foot of the cross, on the Mount of Calvary, we all know there is always a resurrection na adunay pagkabanhaw. Kay ang Dios nahigugma ka na to. Gitawag kita sa Dios na kita dili tungod kay kita maayo. Kay kita qualified angayan sa iyang tawag. But let us remember, God calls us because He loves us. And this is the very reason why we are here in this church with our faith. Ang atong pagtuo ni Jesus, ang iyang anak, naghiusa ka nato nga mga sakop niining mga katilingban sa iyang ngalan atong dadon ang atong mga katuyuan ngadto sa atubangan sa amahan. Sa matag pag-ampo moingon kita, himpita ang among pagtuo o amahan. Hingpita ang among pagtuo o amahan. Nga ang Santo Papa ug mga kaobispuhan moamping sa simbahan pinaagi sa pagtuo ni Pedro. Magampo kita sa Ginoo. Hingpita ang among pagtuo o amahan. Nga ang atong napiling mga opisyal mutahod sa katungod sa kinabuhi sa wala pa matawo, mga tigulang ug ang walay mahimo. Magampo kita sa Ginoo. Hingpita ang among pagtuo o amahan. Nga ang mga konsagradong mga kaparian o mga relihiyoso, mahimong matinud-anon sa ilang panaad ngadto sa Ginoo o sa katawhan, diin sila gitawag aron moalagad. Magampo kita sa Ginoo. Hingpita ang among pagtuo o amahan. Nga ang atong parish vicar, Reverend Father Matt Bernard Kiao, nga nagsaulog sa iyang adlawng natawhan karon, hinaot nga ang Ginoo maghatag pa kaniya og daghan pang katuigan diha sa iyang bukasyon sa pagkapari, nga madasigon sa pag-alagad sa katawhan sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. Hingpita ang among pagtuo o amahan. Nga ang mga masakiton, malig-on og makalahutay sa ilang pagtuo. Magampo kita sa Ginoo. Hingpita ang among pagtuo o amahan. Nga kadtong mitaliwaning kinabuhi o nakanato, makapahimulo sa bagong kinabuhi diha sa presensya sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. Hingpita ang among pagtuo o amahan. Ginoo sa kaluoy ug pagbati. Pinaagi sa kaluoy sa among manunubos. Pamatia ang mga pag-ampo sa imong simbahan nga pamahayag sa among pagtuo diha ni Pedro, pinaagi ni Kristo imong anak, nga nagapuyo og nagahari hangtod sa kahangturan. Amen. Santo sa kining
Mga igsuon, pagampo kamo aron ng ako yung sakripisyo, dawaton ta sa Dios samahan, magahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan, ug sa tibok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, nagahalad kami niining mga gasa, aron pagpakita sa among pagtuo ug paghigugma, himo ang nga makapahimuot kini kanimo ug nga mahimo alang kanamo. Nga pasalamat ni Hesukristo imong anak, nga maoy among Ginoo hangtod sa kahangturan. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manausab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga mahan, Dios nga tunhay ug magahom sa tanan. Angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay imong gibuhat ang tao tungod sa kaayo, ug imong gisilutan tungod sa katarungan, ug imong giluwas tungod sa kaluoy pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Ug busa ang tanang mga binuhat sa langit ug sa yuta, nagaawit sa usa ka bag-ong awit sa pagdaig. Duyog usab kami sa tanan mong mga anghel sa langit, sa ilang pagsangyaw sa imong walay hunong nga himaya, diha sa usa ka awit sa pagdaig sa ilang pag-ingon. Santos kay ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ibadalangin mong Espiritu anong pagsantos nining magasa, aron mahimo kini alang kanamo, nga lawas ug dugo na Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug mingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kana, kay kini mao nga akong lawas, nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, ipasalamat kanimo pag-usab, mihatag ni ini ngadto sa iyang mga tinun-an ug mingon. Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo. Sa bag-og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa daghang mga tawo, aron ang mga sala mapasaylo. Buhat kini aron paghandom kanako. Ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mobalik ngani. Aron paghandom sa kamatayan ug pagabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo amahan, niningpan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himo nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan ug sa tibuok kalibutan. Himo nga mahingpit kami diha sa gugma,
Uban ni Leo among papa, ni Romulo among obispo, George ang kabulig nga obispo sa tanang mga pari. Hinumdumi usabang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila, ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan. Himuha kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios. Uban ni San Jose, iyang bana. Uban sa mga apostoles, ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya ug diha kaniya. Gihatag nga na kanimo mga gahom nga amahan. Diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Karon mag-ampo kita sa amahan atong gamito ng mga pulong gitulo kanato sa atong manunubos. Amahan namo nga naa sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, moabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasaylua kami sa among mga sala. Ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinunua luwasa kami sa daota. Mangayo kami kanimo Ginoo, ngay mo kaming luwason sa tanang dautan. Atay kami sa kalinaw niining panahona, anong tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala. Ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo, among manunubos. Kay imo man ang gingharian, ang gahumog ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatay kami sa imong kalinaw kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Ipakita ta ang timaan sa atong panag-inigsuunay. Kini mong kordero sa Dios, nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang og mamaayo ako.
Jesus, my God and my all, my soul longs for you. My heart yearns to receive you in Holy Communion. Come, bread of heaven and food of angels, to nourish my soul and to rejoice my heart. Come, most lovable friend of my soul, to inflame me with such love, that I may never again be separated from you. Magampo kita. O Ginoo, gilig-on mo kami pinaagi ning Eucharistia. Padayon na ang pagtabang kanamo pinaagi sa imong gugma. Himo nga mahubad namo ngadto sa buhat ang pagtuo ug ang paghigugma nga among gihuptan dinhi. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanim. Ug manalangin kaninyo ang mga gahom nga Dios, ang Amahan, ug ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Natapos ng santos nga misa, lakaw kamog dadang gugma ug kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos. O Sacrament most holy, O Sacrament divine, All praise and all thanksgiving be every moment thine. our Father who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgave those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Glory to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. O Sacrament most holy, O Sacrament divine, All praise and all thanksgiving be every moment thine. our Father who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Glory to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. O Sacrament most holy, O Sacrament divine, All praise and all thanksgiving be every moment thine. our Father who art in heaven, hallowed be thy name.
Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us today our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgave those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Glory to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. O Sacrament most holy, O Sacrament divine, All praise and all thanksgiving be every moment thine. Spiritual Communion. I wish, Lord, to receive you with the same purity, humility, and devotion which your Holy Mother receive you, with the spirit and fervor of the saints.